Mayong adlaw katawan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga kinibitawng maglimpyo sa mga minteryo. Daghan man ang mga naglimpyo usab sa mga minteryo, hinaot nga kamo anaa sa mayong panglawas. Ato yung limpyuhan ang mga minteryo kay pagpakita man kini sa atong gugma, sa atong mga mitaliwan nga mga pinangga sa kalibutan. O usbon ko, padayon kita nga mopakita sa atong gugma, atong bisitahan ang mga lubnganan sa ato nga mga amigo o amiga na binagayod sa membro sa panimalay. Ang simbahan mihatag gayud og adlaw diin kita makapakita sa atong timos, tiunay ug dalisay nga gugma alang sa mga mitaliwan nining kalibutana. Mo na nga ako sayod nga sa mga parokya aduna gyud mga misa alang sa mga minatay. Og dinhi sa Archdiocese sa Osamis labi na gyud dinhi sa minteryo sa Aguada di naduna kitay kapilya sulod sa minteryo nga gitawag og St. John Mary Vianney nga gihimo kaniadto nga gi-construct. Salamat gyud ko ni Father Fernando Dedeng Aguilar Jr. nga gahago gayon og nindot gyud kaayo ang maong kapilya. Usa kadtong wala pa makasulod sa Aguada Catholic Cemetery, mutanaw kita og musimba og magpakita sa atong paghigugma sa ato nga mga minahal sa kinabuhi nga mitaliwan na. Dinha di ay sa maong kapilya nganong ako gining pirming gisulti, anaa diha ang mga bag-ong nangamatay nga mga pari. Busa kung gusto kamo nga mo bisita kang Father Edgar Canog o ni Father Bartolome Boy Toledo, anaa kana sila diha sa maong nga kapilya. Ug sa kilid sa maong nga kapilya amo pa kanang planuhan nga amo na pud nga kuhaon aron among isulod ang bukog nila nga na sa ato nga kining kapilya din sa Catholic Cemetery, ang kapilya ni St. John Mary Vianney. Ang mga bukog nila ni Father Pabling Arcaba, bukog nila ni Father Jenny Bellamor, bukog nila ni Father Eugene Rodinas, bukog nila ni Father Arnold Daplin. O ato kining ipahimutang alang sa ilang pahulay nga dayon. O ang ato karong ay mo greet day ko. Greetings ngadto ni sa matud pa sa magsimba kita sa Oktubre 29 mao ang sacerdotal ordination anniversary ni Father Quincy Jones Ondona. Ika-siyam niya katuig sa pagkapari. O ganiya siya karon, aniya siya gi-assign sa St. Mary's Theologate sa Gango, Osamis City. O ang atong ebanghelyo karon nining adlaw Miyerkules, Oktubre 29, mao ang ebanghelyo na tungkutuon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Human niini miadto si Jesus sa kalungsuran ug kabalangayan ug nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, jutay ra bay maluwas?" Si Jesus mitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod." Mubangon ang pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo dito sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga magaingon, "Sir, ablihi in taon ang pultahan." Mutubag siya kaninyo, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo." Unya mutubag usab kamo, "Mikaon ug miinom kami uban kanimo ug nanudlo ikaw sa among lungsod." Apan mutubag siya pag-usab, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Pahilayo kamo kanako kamong mga dautan. Ilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy ug pagkagot sa inyong ngipon. Ini kakita ninyo kang Abraham, kang Isaac, kang Jacob ug sa tanang mga propeta dito sa gingharian sa Dios. Samtang
adto ra kamo sa gawas. Daghang mga tawo nga mangabot gikan sa sidlakan ug kasadpan, gikan sa amihan ug habagatan nga motambong sa kan-anan didto sa gingharian sa Dios. Unya katong naulahi karon mahiuna ug daghan usab nga karon na ihiuna maulahi. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, una sa tanan, ang ato nga ebanghelyo karon gasugod gayon nga human niini miadto si Jesus sa kalungsuran o kabalangayan o nandudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Nindot kayo ning opening statement kay gipakita mo dinhi kinsa si Jesus, na si Jesus mao ang gitawag og the greatest teacher of all times. Kay padung siya sa Jerusalem pero siya nagtudlo gihapon bahin sa pagtulunan alang sa gingharian sa Dios. O timan iha nga gapaingon siya sa Jerusalem, ang maong eksena gapakita kanato, gapahinumdum kanato nga siya wala mo talaw nga mudawat sa hukom tungod kay ang Jerusalem timaan man sa iyang pagsakit, sa iyang pagkamatay ug sa iyang pagkabanhaw o mao kini ang nakaanindot ngano nga gitagaan yung dako nga pagtagad sa diha nga ang Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 13 bersikulo 22 ni sugod sa pag-ingon si Jesus nanudlo samtang siya padulong sa Jerusalem. Una nga siya mao ang greatest teacher of all times. Ikaduha na si Jesus wala motalaw, wala mahadlok sa taliabot nga pagluib o pagbuhat og dautan ngadto kaniya. Tungod kay ang iyang pangandoy mao man gayon to do the will of the Father. Upadayon kita sa diha nga nanudlo si Jesus bahin sa gingharian sa Dios, may tawo nga mingon, "Sir, jutay ra bay maluwas?" Atong hinumduman ha kini ting tawhana dili ni siya kanabang suod sa atong Ginoo. Kini man siya sir sa ato pa dili ni siya suod sa atong Ginoo ug tingali nahiapil lang siya sa pundok nga namati sa atong Ginoo. Mao na nga ningon siya, "Sir, jutay ra bay maluwas?" Pero atong Ginoo mihatag dayon sa usa ka pagtulunan nga miingon, paningkamot nga makasulod kamo sa sigpit nga pultahan kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Ngano man nga nakaingon man niini ang atong Ginoo, daghan ang musulay apan jutay ra ang makasulod. Kini tungod kay ang tao gud nakita tingali ni Jesus nga kining very secular, nga tawa very materialistic, ug tungod niini sa iyang pagka-materialistic nahimo siyang hakog, nahimo siya nga laog tungod kay ang tawag kon kining naningkamot nga siya mo trabaho, mingon mo na siya kung laog ka ba ang kinaiya sa tao nga laog, mingon mo na ako nga trabaho ani, ako ura gyud ni. Pero kung ikaw matinabangon, mingon ka nga ako ang nagtrabaho ani, pero kung di na yung mungayon ako, mupaambit po ko. Nainumdum yung ko ni San Isidro Labrador. Si San Isidro Labrador, usag yun ka maayo nga kinibang maayo nga tao. Tungod kay si San Isidro Labrador, magtrabaho unya, ini kada Sabado kunog Domingo, muhimo man siya usa ka panaw-duaw. Nga sa iyang panaw-duaw, ang iyang sweldo, iya man yung ipaambit ngadto sa mga nagkalisod-lisod. Doon na pang mga istorya nga, usa kay gayon ni ana, si San Isidro galakaw, nya winter man to. Unya, iyang nakita nga doon ay mga langgam, di na nga nagbatog sa usa ka sanga. Ang iya nga kining usa ka sako nga kining bitong trigo, iyang gibahin, iyang gikuha ng tunga sa sako, ug ang tunga nga sako mo nalay iyang gidala aron kining ipagaling niya. Sus pagaling na ron, nanikaon ng mga langgam,
Mingadto na siya sa galingan, pagaling na ron kay mibalik raman gihapon ang usa ka sako nga iyang gidala. Ang punto nako din ni mao nga si San Isidro mananap ka man, mataw ka man, siya matinabangon yun kaayo. Nakisa man kunoy kining mukaon na to, magdala na to cake. Unya samtang ikaw naglakaw, nya nakakita kag iro nga gustong nagtan-aw nimo, nga imong iiksa ang imong cake, imong ipakaon niya. Aabot lang ka sa tingali ang uban mingon tingali, akong ipakaon. Ang uban tili mingon nga nipalit gali ko ani kay gigutom ko. Nga mo na itong hunahon nga kining kana bitaw ngano nga nakaingon nga atong Ginoo, daghan ang musulod sa sigpit nga pultahan pero gamay ra ang makasulod niini. Tungod kay ang tao gud lagi usahay maharian sa iyang pagkalaog, sa iyang pagkahakog, tungod kay naa kaniya ang pagka materialistic. Mabitaw nang ubang mga tao nga dili mo paambit tungod kay ningon man siya nga ako'y gatrabaho ini. Ato yung mahinumduman, importante yung kaayo nga ikaw kay balong mo paambit. Mo ginipirmi nako nga isulti sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Akong isulti sa mga katawhan din ako mumisa nga kita andam yung mo paambit. Nya ang mga kaparian din sa Archdiocese sa Osamis, mga matinabangon yun. Musulti gyud ko ninyo ana, dili gyud ko maulaw nga moingon ang mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis matinabangon. At tingali, doon na tingali, duha o tulura, nga dili mo paambit, pero in general, matinabangon yun ang mga pari sa Archdiocese sa Osamis. Tagaan ta mong ehemplo ha, kanang kinibitang nangadto mi sa usa ka baryo nga naghimo og simbahan ang pari didto. Unya, akong gidala ang mga pari pod, nangaligo mo tayo migdagat ato, mihapit mi sa iyang bagong parokya. Unya, naghimo din siyang simbahan. Muto nga, uy, kanang doon na naman kay naghimo din kang simbahan, padre. Unya, pila man ni kapuste, istorya siya tak nanana. Nga, unsa may imong plano ani? Isa nga, nangita palagi ko og mutabang bishop. Ingo nga, daman ta diri karon. Dili lang ang mga tao mutabang. Kini pong mga kaparian, ato pong patabangon. Gutagpila man ang usa ka puste. Yan yung sa 60,000. Uy, dako-dako gini. Uto ingo nga, na magtinabangay ta. Kay dili lang ang mga katawhan, ang parokyano, dinhi sa Villaflor, ang mutabang, kung dili, kita po nga mga pari, kay muapot ang panahon nga ma-assign po mo dire. Diha, ningon na Monsignor Boy Naron Jr., muangkon ko og duha kapuste. So, 120,000. Isip ako, obispo, mingon po ko palabuan. Palabuan po na ako, kay obispo man ko. Ningon po ko nga, muangkon ko og tulo kapuste. Sa to pa, ni 180,000. Kini pong kwarta ka, gikan naman po dis mga pari. Gikan man silang pagkamatinabangon nga panahon nga ako muduaw, muhimog misa, muhatag po sila. Ang uban, kadaghanan sa mga batanon, mga kuan, dagko mo ginailang hatag. Munang salamat yun kaayo sa mga kaparian. Ang punto nako mao, kung kita giharian sa atong pagka-materialistic, kung giharian kita sa ato nga pagka-secular nga pagkatao, ang atong unahuna maura gayod nga moangkon ako og daghan nga mga bahandi. Pero kung ikaw matinabangon, ang Ginoo sa kanunay mo pabalik unsay imong gipaambit. Mao ni nga sa pangutana Sergio Tayrabay Maluwas, ang Ginoo miingon nga paningkamot kamo nga mosulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Tungod lagi daghan ang musulay pero giharian sa pagka materialistic, pagka secularized nga panghunahuna nga dili mo paambit tungod kay siya ang mitrabahoan nimo na nga ang tawgong hakog, ang tawgod nga laog, wala man gyoy luna sa langit. Apang pag hunahuna kuno og kining usa ka santos nga laog, wala may santos nga laog. Pero kung gusto kang mosantos, kung gusto ka nga mubuhat sa gipabuhat sa Ginoo, kinahanglan nga ikaw magmatinabangon.
kinahanglan nga ikaw mubati sa kalisod sa uban, kinahanglan nga ikaw mo paambit unsay naa nimo, tungod kay ang atong kinabuhi dili man para lamang niining kalibutana. Mao na nga mopaambit yuta nga mipadayon ang ebanghelyo sa pag-ingon, dunay mihatag dayon og usa ka ehemplo si Jesus. Mingon siya, mubangon ang pangulo sa panimalay, sirhan niya ang pultahan, unya inigtindog ninyo dito sa gawas og magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga magaingon, Sir, ablihi intawon ang pultahan. Mutubag siya kaninyo, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Unya mutubag usab kamo, mikaon og miinom kami uban kanimo, og nanudlo ikaw sa among lungsod. Apan sa gihapon siya mutubag, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Nindot kayo ning sulti ani oy. Nga ang mga tao ang mituktok sa pultahan miingon, Sir, ablihi intawon. Murabag akong na-imagine ang usa ka pultahan sa langit. Unya nasirad-an ikaw tungod kay ikaw wala man kay pagpakabana sa mga tao nga nagkalisod-lisod. Mao nga ningon ka dayon nga, uy, mikaon og miinom kami uban kanimo og namati kami sa imong gipanudlo dinha sa lungsod. Mikaon og miinom kami uban kanimo. Sa to pa di ay kana bang moapil ta sa santos nga misa. Mikaon kita sa lawas sa atong Ginoo. Pero ang lawas sa atong Ginoo wala makapadasig kanimo tungod kay ang imong kinabuhi naharian sa pagkalaog, pagkahakog, ug tungod ni ana nasiraduan ikaw ang pultahan sa langit, gisiraduan alang kanimo. Usbon ko, walay hakog ug walay laog nga santos ang taong balaan matinabangon. Dili lang siya magsihi og ampo. Ang pag-ampo maayo, pero mas maayo usab nga kining atong pag-ampo atong ginuntan sa atong pagka-matinabangon. Kung ikaw gasigi lag ampo, pero magsigi ka og yaw-yaw, kung ikaw makapaambit, adili yung ka masantos. Kaya ang imong hunahuna, ang imong galamhan, giharian sa pagkahakog o pagkalaog. Ang giharian sa langit, alang lamang ni adtong mga matinabangon o gahinulsol sa ilang pagkalaog o sila miingon, ang panalangin na akong nadawat, Ginoo, akong ipaambit. Kaya ang imong panalangin, mudaghan lamang aron ibuhaton ako nimong instrumento alang sa pagpaambit niini. Pero laog ka, awa gyud kay kaugmaon, dili ka gyud malangit. Ang taong laog walay luna sa langit. Pero tingali pwede pod nga ana lagas purgatorio, kapoy kay ka, dugay yung kayo imong tingaling kalag nga musulod sa langit, kay makaampo man ka, nag-ampo ka, sa tuwa doon nagyapong kay maayo nga gawi nga gihimo, pero mao lagi na, ayaw pagsalig, kay ikaw maampuon, nga okay ra nimong mapurgatorio ka, udili, oy, kay lisod kay nastanan, importante yun nga kita, modritso yun sa langit. Padayon kita sa ebanghelyo, o ikaw niya magdangoy-ngoy, kay gisiraduan man ka sa langit. Nya ningon ka mi uban kami kanimo, mikaon og miinom kami uban kanimo, og namati kami kanimo sa imong pagpanudlo didto sa among lungsod. Namati pero wala mohimo. Dunay dunggan pero gipalapos sa pikas dunggan. Mao na nga mao po ni pagtulunan sa mga batan-on. Dili day nato kining atong kanon ba alang ni adtong mga kanabitang nawalihan na istoryahan sa pulong sa Dios apan wala puy o wala buhata ang pulong sa Dios. Muna nga mikaon lagi, misimba, miinom sa dugo sa tong Ginoo dinha sa santos nga misa, namati sa pagpanudlo pero wala puy namati lang pero wala puy. Muna nga dili ka gyud
lisod yung kaayo, dili ka kasulod sa gingharian sa langit. Muna nga ningon ang Ebanghelyo, hilabihan unya ang imong pagdangoy-ngoy o pagkagot sa imong ngipon. Kining pagkagot sa ngipon ba? Timaan man gud ni nga ikaw kanabang nahinugon, di ba? Pistil ka na, maglingo-lingo ka, mingon juga pastilan. Wa nausig da, ngano jud nga wala ko buhata. Muna nga magmahay ka. Kaya wa man gyud magmahay. Ang pagmahay mahitabo mo sa katapusan yun. Muna nga ato yung buhaton unsay gi atong nabati sa pulong sa Dios. Unya daghan unyang makakita unya ka nga daghang mga tao nga moabot gikan sa silangan hangtod sa kasadpan. Unya ingnon ka unya sa Ginoo kay daghan ang naulahi unya mahiuna ug daghan usab ang nahiuna apan maulahi. Unsay puti pasabot ani ang mga Hudiyo mao man ang una nga nakadungog sa pulong sa Dios. Pero ikaw wala man mamati hangtod karon sila nagtuo nga wala pa moabot ang Mesiyas. Sila ang naguna pero maglisod unya maglisod na mapugo ni. Ang katubang namati unang nakamati sa pulong sa Dios pero walay paghinulsol, dili gyud sila madugay silang makasulod sa gingharian sa langit. Sa to paday, di ba, nainumdo mo atong Domingo, kung nakadungog mo nako sa akong wali, ako mingon nga ang usa ka panultihon sa libro sa panultihon, kapitulo 1, versikulo 27 hangtod sa 29, mingon nga daghan nga mga kalamidad nga atong naangkon karon. Daghan nga mga pagsulay nga atong naangkon karon, mga bagyo, linog ug uban pa. Unya mutawag kamo kanako apan dili ako magpakita kaninyo. Dili nako dunggon ang inyo nga pagtawag tungod kay wala kamo mahadlok sa Ginoo. Mao na ang punto sa panultihon, Proverbs 1 verses 27 to 29. Nagpadayon ikaw sa paghimo og dautan kay wala kay kahadlok sa Ginoo. Busa gihatag sa Ginoo ang lipak, ang ulan, ang baha, ang linog. Midangoy-ngoy ikaw pero wa man ka maghinulsol. Mao na nga wala man kay kahadlok sa Ginoo. Mao na nga mipadayon ikaw buhat nining gitawag og korupsyon. Pero ang atong Ginoo sa 2 Chronicles chapter 7 verse 14 ningon, kung ang katawhan mubalik kanako ug mangayog pasaylo ug mag-usab sa ilang pagkadautan, dunggon ko ang ila nga pangayo ug pasaylo. Sa to pa di ay kini di ay repentance mo gyud ang importante sa atong kinabuhi. Daghan ang maguna nga nakadungog sa pulong sa Dios pero wala maghinulsol. Pero kadtong naulahi ang gisulti dinhi sa kasulatan, bala ang kasulatan, dili karon kundi giistoryahan gyud niya ang atong Ginoo mingon nga maguna pa ang mga prostitutes, maguna pa ang mga makasasala tungod kay sa pagkadungog nila sa pulong sa Ginoo naghinulsol sila. Pero kamo wala kamo maghinulsol sa inyong mga sala. Mao na nga kadtong naulahi mahiuna ug kadtong nahiuna maulahi. Padayon kita nga mamalandong nining Ebanghelyo karon. Lucas 13 bersikulo 22 hangtod sa 30. Una punto mao nga si Jesus miadto sa kabalangayan ug nanudlo siya. Unya padulong siya sa Jerusalem. Iyang dawaton ang kabubuton sa Amahan. Unya ikaduhang punto mao nga tungod kay kita ang tao materialistic na kaayo, gamay na lang, gamay ra ang makasulod sa gingharian sa langit. Pero bisan pa kung ikaw ikatulong punto, wala magpasabot nga ikaw permi sa simbahan, permi ka nga mikaon og miinom uban sa tong Ginoo, apan namati ka sa pulong pero wala nimo buhata, dili maglisod ikaw nga makasulod sa gingharian sa langit. Mao na nga importante gyud kaayo ang gitawag og paghinulsol sa atong mga sala.
Igsuon, ang mayong balita ng mong pulong ni Jesus, ang ngayang papation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako din congratulations sa salamat ni Father John Lee Cody Sarinas niadtong pitsa 22 Oktubre mao day ang piyesta dinha sa seminaryo sa College Seminary sa John Paul II College Seminary. Father John Lee, salamat kaayo sa imong leadership, pagka-rektor o pagka-kura paroko. Salamat usab sa tambayayong nila ni Father Dexter Banuelos o ni Father Michael Sinugbuhan ang na-assign din na usab sa St. John Paul II College Seminary. Ako pong pasalamat sa ato nga mga seminarians sa ikaduha nga mga pagdaghugpong sa mga seminarista sa theology ang REMASE, ang Regional Major Seminary of Davao City nga mianhi sa gango ni atong Oktubre 24 hangtod kagahapon na mauli sila sa Domingo. O ang mga madunatay 51 ka mga theologians nga gikan sa Davao City. Sila 130 pero ang gipadala 130 na seminarians sa Regional Major Seminary of Davao. Unya ang mga taga St. John Mary Vianney usab sa Cagayan de Oro mianhi usab mga seminarista, mianhi usab dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Malipayon ako nga misulti niini tungod kay nindot kayo ang pag-abi-abi sa ato nga mga pare nga anaa sa seminaryo. Sila si Monsignor Joel Monte de Ramos, ni Father Marvin Osmeña, ni Father Walter Patian, ni Father Berstar Ejang, ni Father Quincy Jones Onduna, ni Father Ray Lacchio. Salamat kaayo sa inyong pag-abi-abi, pero salamat usab ni Ma'am Lucelle Maglasang, ang mitabang usab aron adunay bumbum tiritit doon na bay banda nga dinha sa ato nga kining pagtampag sugat sa mga seminarista gikan sa Davao Regional Major Seminary of Davao City ug sa St. John Mary Vianney sa Cagayan de Oro. Og pasalamat po nako sa ngalan sa Archdiocese sa Osamis niadtong Sabado, Oktubre 25 ang pamahaw sa mga seminarians giangkon ni Ma'am Merlin Cypress. Busa salamat kayo Ma'am Merlin Cypress sa imo nga makanunayon nga pagtabang sa Archdiocese sa Osamis. Hinautunta nga mas daghan pa ang mutabang sa Archdiocese sa Osamis. Usbon ko kamo nga katawhan sa Dios dinhi sa Archdiocese sa Osamis mga matinabangon ug tungod ni ana ang atong mga kaparian mga matinabangon usab. Padayon kita sa atong pagkamatinabangon kay ang gingarian sa langit giandam ngadtong mga tao nga adunay kasing-kasing nga mutabang ug mupaambit unsay naa nila. Walay santos nga laog, mga santos matinabangon ug manggi hatagon. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko, congratulations ni Father Quincy Jones Onduna sa iyang Presbyteral Ordination Anniversary. O ingon man usab ang Undas 2025 nga pagahimuon din sa Aguada Catholic Cemetery. Doon na kita'y kapilya nga gitawag og St. John Mary Vianney o gikan sa Nobyembre 1 ang misa alas 8, alas 10, alas 2 o alas 4. Sa Nobyembre 1, Sabado, alas 8 ang misa nga pagahimuon ni Father Jeffrey Oracion. Sa alas 10 sa buntag, ang main presider mao kininyong alagad si Arsobispo Martin Humuad. Sa alas 2 sa hapon, ang mohalad
sa Santos nga misa mao si Father Dexter Banuelos, ug sa alas 4 sa hapon mao sa Reverendo Padre Juniper Ondo Roma. Sapit sa 1 kini sa Nobyembre ang misa dina sa Catholic Cemetery sa Aguada sa St. John Mary Vianney alas 8, alas 10, alas 2 sa hapon ug alas 4 sa hapon. Mao gyapon sa Nobyembre 2, Domingo sa alas 8 sa buntag duna kitay misa dinha sa Aguada Catholic Cemetery sa St. John Mary Vianney Chapel alas 8, alas 10, alas 2 ug alas 4. Ang mumisa sa alas 8 sa buntag sa Reverendo Padre Mark Julius Samonte, sa alas 10 sa buntag kining inyong alagad, ug sa alas 2 sa hapon sa Nobyembre 2 sa alas 2 sa hapon ang mumisa mo sa Reverendo Padre Andel John Baran, ug sa alas 4 sa hapon sa Reverendo Padre Juniper Ondo Roma. Usbon ko, let us remember our loved ones, not with sorrow, but with prayer and faith, and believe that there is resurrection. Mabuhay tayong lahat. God bless. Padayon kita nga mag-inampuay. Ang pag-ampo mo'y budala ka nato padulong sa gingharian sa Dios. Ayaw kalimot ha. Tagkot og kandila kung ikaw ania sa Ozamis City. Musulod ikaw sa Kuta Shrine. Isulti, iyagyag, ipakita ug isabit ang imong mga pangamuyo ngadto sa mga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Mabuhay tayong lahat.